Leonardo Medroso ato ang pinangga nga Bishop Emeritus sa Tagbilaran. Mga igsoon ko mga kaparian, mga hinigugma namong mga parokyanos, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ambot kong mutuo mo no, yadtong bata pa ko, kusog ko mo padagag motor, ganahan ko mo pabagrak ba. Unyaw sa kaadlaw ni ana, miuli ko sa among lungsod sa Ubay. Kusog akong dagan sa motor. Wa man ko kabantay, awahin na. Diha may duha kadag kong kabaw nga milabang sa kalsada. Gasunod ba? Di naman madag break. Sa akong kahadlok, mipiyong na lang ko. Nya misinggit ko, yawa. Kang buanga, oy. Yawa man ako nasangpit. Ingani tungod kay taga-Ubay magug ko. Sa Ubay, daghang mga tao dito, sayon-sayon raw malikas. Pero abi ninyo pagkahuman, lain kay akong gibati. Huwag nakapamalandong gyud ko. Kung simbak ko, namatay pa ko. Yawa akong masangpit. Kaluoy sa Ginoo. Wa ko maunsa. Milabang ko sa taliwala sa duha ka kabaw. Nabati lang nako ang ikog sa usa ka kabaw nga ning sabod sa akong tiil. Pero kung nalahos pa, lain na no. Abi ninyo sukad adto, di na ko mamalikas. Mga igsoon, sa panahon sa kalisod, Ginoo may angay natong sangpiton, dili ang yawa. Unsa man ang katapusang pulong ni Jesus sa wala pa siya mabugtoi ginhawa dito sa krus. Nadungog nato karon, natapos na. John 19 verse 30. It is finished. Mga igsoon, posible ba ya nga susamang pulong ang nabungat ni Pilato o sa ubang mga kadagkuan sa mga Hudiyo niadtong tungura? Hay salamat, natapos na ang atong problema. Wa na tay labad sa ulo, wa nay musaway nato. Ubasin, maurasab nga pulong ang nasulti sa yawa atong higayuna. Yes, natapos na gyud ang akong kaaway, pildi na siya. Ako na ang madaugon. It is finished. Natapos na. Mahimo nato ning isulti, apan lain-lain ang atong ipasabot. Masulti ni sa mga bag-ong graduate, masulti sab ni sa tao nga nakahuman sa iyahang project. Mabungat sab ni sa teacher nga nag-apura sa iyang mga estudyante. O, finish na. Pass your papers. Mabungat sab ni sa managtiayon nga magbulag sa kaminyoon. Tapos na. Magbulag na ta. Wanay daghang istorya. Masulti sab ni sa tao nga namatyan og minahal tungod sa grabe nga sakit. Natapos na in taon ang iyang pag-antos. Gani, masulti pod ni sa tao nga mawad-ag paglaom o maghikog. Tapos na. It is finished. Indeed, the words can mean very different things. Natapos na. Posible kaha, mga igsoon, nga sa pagsulti niini, buot ni Jesus ipasabot. Wa na ko'y mahimo. Mao na ni akong katapusan, pildi nako. No. Dili kini sibo sa iyang gisangyaw. Ang anak sa tao patyon apan human sa tulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa kamatayon. Mark 9 verse 31.
Guba kining templo o barugon ko kini pagbalik human sa tulo ka adlaw. Matthew 27 verse 63. It is finished. Natapos na. Ang Greek word nga gigamit ni Kristo mao ang tetelestai. Unya, adunay mga Bible scholars nga nag-ingon nga sa panahon ni Kristo kining maong termino, tetelestai, kanunay mabasa diha sa mga resibo sa utang nga nagpasabot paid in full. Ang utang na bayran na. Ug kun mauhon mga igsoon, atong masabot nga sa pagsulti ni Kristo, tetelestai, it is finished. Buot niya ipahibalo nga ang utang sa katawhan iya nang nabayran. Gisulti ni Jesus kini aron ipahibalo sa tanan, nabayran na nako ang inyong utang, napapas na ang silot nga unta ihatag kaninyo tungod sa inyong pagpakasala. Ug buot sab niya kining ipahibalo sa iyang langitnong amahan. Natapos na ang akong misyon. Gibuhat na nako ang imong gisugo kanako. Naluwas na nako ang imong pinanggang mga anak gikan sa sala ug sa kamatayon. It is finished. Mission accomplished. Mga igsoon, mao kini ang hinungdan nganong niata karon dinhi nagkatapok ug nagsaulog. The victory is finally won. Sin, death, and the evil one have been defeated once and for all. Ang atong pagsaulog, dili mapahitason, kundili mapasalamaton. Dili man taangay mapasigarbuhon, tungod kay dili man kini atong achievement. Iya kining tanan sa Ginoo. Angay lang tang magmapasalamaton tungod sa kadako sa gugma ni Kristo alang kanato. This is what makes Christianity different from all other religions. Salvation for us is not about what we have done. It is about what Christ did for us. Si Jesus mao'y hinungdan nganong gitawag nato kining adlaw og Good Friday. Bisan sa pagbudhi, pagtumutumo, pagbiay-biay, pagpasakit ug pagpatay nga nahitabo karong adlaw, we still call it Good Friday. Not Sad Friday, not Violent Friday. It is Good Friday for us because of what Jesus accomplished for our salvation. It is finished, but it is not over. Natapos na, pero wala pa mahuman ang tanan. Ngano man, tungod kay ugma sa gabi ug sa sayong Domingo, magtapok pakitagbalik aron pagpasalamat sa Dios nga wala matapos ang tanan sa kamatayon. Magiusa kita, isip simbahan sa pagsangyaw sa kadaugan ni Kristo batok sa gahom sa yawa. It is finished, but it is not over yet. Tungod kay gihatag sa nabanhawng Kristo kanato ang dakong tahas sa pagsangyaw ning maayong balita. Dili lang karon Domingo, kundili sa tanang higayon o sa tanang dapit. The work of our salvation is completed, but the mission to usher the reign of God into our world has just begun. Mga igsoon, nindot sudungon, nga daghan kaayo ang mga tao nga magtapok sa mga simbahan, inig ka Biyernes Santo. Apan kini nga gidaghanon, dili nato makita og masinati sa laing mga adlaw. Naa dinhi ang dakong problema.
Adunay mga Kristiyanos nga wala makasabot og maayo. Para kanila, human sa Biyernes Santo, it's over na. Wala na tayo angay nga buhaton pa. Mahimo na ta nga dili mo simba, mubalik sa daan natong kinabuhi. Kita-kita ra tapuhon sunod Biyernes Santo. Mga igsoon, dili kini sakto. Kita usa ka simbahan, katawhan nga hiniusa nga naglawig. Ug matud pa ni Pope Francis, sa usa ka synodal church, walay mulain, walay maawahi, dapat wala po'y mag-una. Magdungan tang tanan sa paglawig padulong sa iyang gingharian. Ang tinuod nga mga Kristiyanos dili lang magpakita sa Biyernes Santo. We are not a Good Friday people. As Saint Augustine once said, we are an Easter people, and Alleluia is our song. Haluyo sa mga hagit ug pagsulay, ug atubangan sa mga problema ug kasakit, ang tinuod nga mga Kristiyanos dili mawad-ag paglaom. Hinuon, magpabilin silang matuuhon, maampuon ug malinawon. Kini nga matang sa pagsalig ilang puy-an, dili lang sa Biyernes Santo, dili lang gani sa adlaw sa Domingo, kundili matag adlaw sa ilang kinabuhi. Ug pinaagi niini ilang gituman ang gisugo ni Kristo nga mao ang pagsangyaw pinaagi sa pulong ug buhat sa iyang kadaugan batok sa dautan. Mga igsoon, sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, hinaot kitang tanan makaingon, Ginoo, naningkamot ko pagtuman sa imo mga sugo. Kung doon naman ko'y pagkulang, ikaw na'y mag-igo na magpasaylo kanako.